Oh. Kahit di ka na mag-gym 1 week. Vivian, sayo na. Len, sayo na. La, grabe ang kwento. Ang ganda oh. Len, sayo na Len. Sayo na Len. Ano dito? Operasyon. Parang ang elementary student. Direction grade. Saan mo nagdagmaka? Alam ka lagi children's party. Ayaw mo nga. Oy, Len.
Gilid natin to.